ug kinabuhi. Tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi diha sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tungod niini ang Equi-Filibricum Church ubo sa pagpasiugda sa Moncado Equi-Filibrium kon EFB Group nitanyag diining tulumanon ang pagpadayag sa maayong balita. Mayong gabi, mayong adlaw, buntag o hapon man, kung unsa man ang adlaw ba o gabi diha sa inyong lugar karon. Mga igsoon sa tanan natong minahal nga mga tigpaminaw ug tigtanaw sa Moncado AB Social Media Broadcasting Worldwide Ministry ubo sa pagdumala sa Equi-Filibricum World Religion Central Church, Moncado Hall, Moncado Colony, Babak District, Island Garden City of Samal. Mga igsuon sa atong naandan sa mga programa, bisa sa atong panimbahon o mga fellowship, mga gatherings, mga igsuon atong ipormal o recite ang doktrina sa tanang doktrina nga mao kining gitawag nato og man's moral concept. Ang moralidad sa tao. Law, love, service. Man's moral concept. Moral is what man's with divine power to achieve all things on earth because it is life. Life is but humility and meekness of man's with virtue in order to inherit the worlds of the earth. Man is God's human mechanism in his wisdom because without man on earth, there is no God on earth. Man's moral is God's human virtue. Moral is what man's divine guidance to achieve all earthly things, the material of life. The moral of a man is against all earthly vices. All vices are destructive to man's physical fitness, and therefore man should fight against all vices. By nature and its divinity and its creation, man's moral is God. God is moral, moral is man, and man is God. Therefore, let us achieve material success based upon man's moral concept in life in order to be happy to live with man's neighbors. All men should strictly, literally, divinely follow the moral concept of man and should fight against all form of vices which are destructive to humanity, for it is the paramount duty of every man to serve humanity. Morality is but man's divine service for humanity. Humanity be served is a moral virtue of every man to achieve in life. Life is but service and suffering for the love of humanity. Humanity is God's creation. God's creation of the universe is but the divine pronouncement of peace on earth and goodwill to all men by Dr. Hilario Camino Moncado. Mga igsoon, nining kagabion, kung ikaw karon nagatanaw man, pinaagi sa Facebook, YouTube o bisan unsang platform, dili kini hinumdumi, dili kini usa ka aksidente ga ana ka kanina karon.
adunay mensahe ang Ginoo para nimo. Usa ka mensahe nga mahimong mupukaw sa imong espiritu, magpahinumdom sa imong kasing-kasing ug magdala og bag-ong kusog sa imong paglakaw uban kaniya. Busa sa dili pa kita magapadayon, gihangyo ko ikaw igsuon sa pag-like, pag-share ug pag-follow nga kining atong programa aron mas daghan pa ang maabdan sa pulong sa Dios. Ug alang usab sa nakasunod ug wala man makasunod, bisitahig son ang atong official YouTube channel. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa Mungkado FB Broadcasting Ministry. Ug i-click ang notification bell aron pirmi kang updated sa atong mga espirituhanong programa. Ang imong pag-share igsuon, dili lang ordinaryo nga pag-click. Kini mahimong dalan aron ang usa ka kalag maluwas ug ang usa ka nasubo mahimong malipayon ug ang usa ka nawad-an og paglaom makabaton og pag-usab ug kusog. So ikaw mahimong instrumento sa Ginoo. Pinaagi lamang sa pagpalapad sa iyang mga pulong. Busa karon, andamang imong kasing-kasing, ablihang imong hunahuna ug paminawa ang mensahe nga akong ipaambit kadyo karon. Kay tingali kini ang higayon nga ang imong gipaabot, ang higayon nga ang Ginoo musulti direct sa imong kinabuhi. Busa padayon dinhi sa atong programa sa Mungkado FB Social Media Broadcasting Worldwide Ministry. Diin ang pulong sa Dios ginapadayag, gipahayag ug ginapadangat kadto sa matag panimalay. Ug ayaw pagbiya kay ang panalagin nagpadayon sa pagbuhos sa imong kinabuhi. Igsuon nining kagabion atong pag-isgutan kining mga usa ka mga hungihong bahin sa ikatulong gubat sa kalibutan. Mga igsoon, unsa ba ang giingon sa Biblia? Di na to tukiin karon igsoon unsa ang ginaingon sa Biblia. Beloved brothers and sisters, today the world is filled with news about wars, military conflicts, nuclear weapons, and international tensions. Many people immediately conclude this is World War III, while others say this must be the end of the world. As believers, however, our faith must never be built upon rumors, social media, or human predictions. Our authority is the words of God. The real question is not what the internet says, but what God says through Scripture. Today we will examine the Bible carefully to understand what it truly teaches about wars and how Christians should be respond. Mga minahal nga kaigsunan, sa atong panahon karon dali kaayo mo katag ang mga balita ug mga hungihong bahin sa gubat. Kada adlaw adunay mga balita may tungod sa mga tensyon tali sa mga nasod, batok nasod, pagpalambo sa mga nuclear nga mga armas, mga missile test, ug mga panagbangi sa nakalaing bahin sa kalibutan. Tungod dinhi, daghang tao ang nagaingon nga mao na bakini ang World War III. Ug ang uban mingon pod nga mao bakini ang katapusan sa kalibutan. Apan isip mga Kristiyanon or mungkaduhanon, kinahanglan nga atong pagtuo dili ibase sa mga hungihong, social media o mga personal nga prediction. Ang atong sugdanan mao lamang ang balaang kasulatan. Ang pangutana dili kun unsay giingon sa internet, kun dili unsa ang giingon sa Dios pinaagi siya mga pulong. Karong adlaw atong tun-an ang Biblia aron masayran nato kung unsa gayud ang gitudlo dinhi bahin sa mga gubat. Ug kung unsa nga angay nga kinaiya sa usa ka sumusunod. Una, si Jesus predicted wars and rumors of wars, but He told us not to panic. Naghisgot si Jesus sa mga gubat ug ang hungihong nga gubat. Apan gisugo kita nga dili daw ta mahadlok. Ingon ang Bible sa Matthew chapter 24 verse 6 to 8, and ye shall hear of wars and rumors of wars. See that he be not troubled. Sabihang gisulti ni Jesus kini,
Wala siya nagtago sa kamaturan. Nahitabo siya nga, nahibalo siya, nga ang kalibutan padayon nga makasidati o mga panagbangi tungod sa sala sa tao. Ang kasaysayan nagpamatun din sukad pa sa unang mga sibilisasyon. Hangtod sa karon igsuon, wala pa gayo panahon nga ang kalibutan hingpit nga wala pa'y gubat. Apan adunay usa ka importante kaayo nga sugo nga kasagaran malimtan sa daghang tao. Si Jesus bingon, ayaw kamukadlok. Kini nagpasabot nga ang presensya sa gubat, dili pasabot nga kinahanglan magkinabuhi kita sa kadlok. Ang Ginoo wala magtinguha nga ang iyang mga anak mahimong biktima sa kalisang ug walay katapusang kabalaka. Sa panahon karon igsoon, mas paspas pa ang mukatag ang balita kaysa kaniadto. Sulod lang sa pipila ka minuto, ang usa ka panghitabo sa usa ka nasod bakita na sa tibok kalibutan. Tanawa igsoon na, apan dili tanan nga mga balita tinuod. Dunay mga fake news igsoon. Mao na atong bantayan. Apan dili nato ni ikabalaka o dili tanan mga prediction adunay basehanan sa Biblia. Busa kinahanglan adunay espirituhanong pag-ila. Ang usa ka Kristiyanon kumukadwanon dili dali madala sa sensasyonal nga balita. Siya una mangita kung unsa ang giingon sa Biblia. Jesus never promised that the world would become peaceful before His return. Instead, He warned the wars and conflicts would continue throughout history because humanity lives in a fallen world. However, His command is equally important. See that you are not troubled. In Jesus, this means Christian or Mungkadyan should never allow fear to dominate their lives. While we should be aware of world events, we should not become controlled by panic or speculation. In today's digital age and so on, information is spread instantly. But not everything circulating online is true or biblically accurate. Believers must exercise spiritual discernment and evaluate every claim in the light of God's Word. Example, kung adunay viral video nga nagaingon nga sigurado na World War III, ug mao kini ang prophecy sa Biblia, ayaw dayong pagtuo, pangutaan na una, asa man kini sa Biblia. If a viral video claims that World War III has definitely begun and this is exactly what the Bible predicted, don't immediately believe it. Ask first, where does the Bible clearly teach this? Ayaw tuguti igsoon nga ang social media mao'y magdumala sa imong pagtuo. Himuang nga ang pulong sa Dios ang imong basihanan sa tanang balita. Ikadua, the Bible does not specifically mention World War III. Ang Biblia wala maghisgot sa World War III. So, ang Lucas 21, versikulo 9, but when all of you shall hear of wars and commotions, be not terrified, for these things must first come to pass, but the end is not by and by. So, usa kini ka labing importante nga kamaturan nga kinahanglan masabtan sa matag magtotoo o mga Kristiyano o kaduhanon daghang tao nga mangutana asa sa Biblia ang World War III. Ang tubag igsoon walay bersikulo sa Biblia ang naggamit sa termino nga World War III. Kini nga termino gikan sa modernong kasaysayan human sa First ug Second World War. Ang Biblia naghisgot og mga gubat, panagbangi sa mga nasod ug umaabot nga mga paghukom sa Dios. Apan wala kini mohatag og espesipikong ngalan nga World War III. But busa kinahanglan maglikay kita sa pagdugang sa gisulti sa Biblia. Ang maayong magtutudlo sa pulong sa Dios dili mupugos sa kasulatan aron mo suporta sa iyang personal nga opinion. One of the most important principles of the biblical interpretation is to distinguish between what Scripture clearly says and what people assume. The Bible never uses term World War III. It speaks out wars, conflicts,
nation rising against nation, and future judgment, but it does not identify a future global conflict by that modern name. So that a Christian or Mukadjan should avoid presenting personal theories as if they were biblical facts. Daghang prediction sa kasaysayan ang napakyas. Tungod naghatag og mga pitsa ug mga detalye man ginasulti sa Biblia. Throughout history, many predictions have failed because people claim details that Scripture never actually revealed. Ayaw pagdugang sa pulo sa Dios kung walay gisulti sa Biblia. Kinahanglan kita magmapainubsanon ug moingon nga ang Biblia wala maghisgot dinhi sa klarong paagi. Never add to God's word where Scripture is silent. We should remain humble and avoid making dogmatic claims. Ikatulo, the greatest battle is the spiritual battle. Ang pinakadakong gubat mga igsoon mao ang espirituhanong gubat. Ang Ephesians chapter 6 verse 12, for we are not gain flesh and blood, but again powers against the rules of the darkness of this world, against spiritual weakness in high places. Samtang kalibutan nagtanaw sa mga bomba o mga missiles, gibahinumduman kita sa Biblia nga adunay mas lawom nga gubat, kini mao ang gubat sa sala. Kini mao ang gubat batok sa tentasyon o kini mao ang gubat batok sa limbong ni Satanas. Mao bitaw na sa unang wala to nga ang doktrina sa once more concept na mao kana ang gitudlo ang pakigubat sa sala, no? We should fight against all form of vices, evil and sins. So kana ang gitudlo sa doktrina nga gibilin gitudlo Dr. Hilario Cabinamukado. So mga igsoon, ang tao mahimong walay labot sa usa ka gubat sa kalibutan apan mapildi sa sala. Busa ang Kristohanon kung mong kaduhanon, kinahanglan pirmi nga magsulob o bugos nga hinagiban sa Dios. While the world focuses on military wars, the Bible teaches that every believer is engaged in a spiritual battle against sin, temptation, deception, and the powers of darkness. Winning the spiritual life or spiritual battle is far more important than understanding every geopolitical events. Ang usa ka mahimong dili maapil sa World War III mga igsoon, apan mahimong napildi sa garbo, pagdumot og immoralidad. Pagbasa sa Biblia, pagampo o pagkamasitanon mao ang atong espirituhanong mga hinagiban. Prayer, scripture, obedience, and faith are the believer's spiritual weapons. Ikapat, our hope is not in world peace but in God, Christ equilibrium. Ang atong paglawom wala sa kalibutan kundi diha kang Kristo. Diha sa pangalan kang divine equilibrium. Ingon sa John chapter 12:14 verse 27, peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world gives I unto you. Let not your heart be troubled, either let it be afraid. Ang tinuod nga kalinaw igsoon, dili magdepende kung walay gubat sa kalibutan. Daghang mga tao nga nagpuyo sa kamalinawon nga nasod apan walay kalinaw sa ilang kasing-kasing. Ang uban nagpuyo sa panahon sa kagubot apan adunay hingpit nga kalinaw tungod kay ang Dios ana sa uban kanila. Ang kalinaw sa kahigatag ni Jesus dili mahimong kuhaon sa bisan unsang bomba, gubat o kagubot. True peace is not the absence of war but the presence of God in Christ EFB. The peace Jesus gives is deeper than political stability because it comes from God's presence and His unchanging promises. Even if the world experiences turmoil, believers can remain confident because Christ EFB is the Lord over the history. Busa, bisan pa sa panahon sa pandemya sa dakong kalamidad, daghang Kristiyanon ang nagpabiling ligon tungod sa ilang pagsalig sa Ginoo. Ayaw ipunting ang imong paglaom sa mga leader. Sa kalibutan, ibutang ang imong pagsalig diha sa atong
divine equilibrium, the new name of Christ, the only one God. Do not place your ultimate hope in government or military power. Place your complete trust in God. Brothers and sisters, the Bible teaches that wars and rumors of wars will continue. But it does not specifically predict a World War III. Therefore, our responsibility is not to spread unverified prophetic claims, but to live a holy, faithful, and centered God lives. The most important question is not whether another World War will come, but whether we are ready to meet the Lord whenever He calls us. Mga igsoon, ang Bible o ang Biblia nagtudlo nga ano ay mga gubat nga mga humihong sa gubat apan wala kini naghisgot sa usa ka espesipikong World War III. Busa ang atong katungdanan dili ang pagpakailap sa walay kasiguruhang mga prediction kundi dili ang pagkinabuhi nga andam balaan ug matinumanon sa Ginoo. Ang labing importante dili ang pagtagna sa umabot apan ang pag-andam sa atong kasing-kasing alang sa pagpadayag sa bag-ong ngalan ni Kristo diha kang divine equilibrium. Mga minahang kaigsunan, human atong tun-an ang pulong sa Dios o sa kabutang atong masiguro ang atong paglaom wala ibase sa mga hungihong kundi sa mga saad sa Dios. Sa matag adlaw makadung kita og mga balita bahin sa mga gubat, panagbangi, kalamidad, kagutom ug mga krisis kalibutan. Tingali adun mga hungihong nga moabot ang ikatulong gubat sa kalibutan. Pero tingali ato ning tagaan ug pagtagan adun mga prediction nga nagalibot sa social media apan isip mga anak sa Dios dili kita kinahanglan magkinabuhi nga puno sa kahadlok o kabalaka. Ang atong pagtuo dili gitukod sa opinion sa usa ka tawo kundi mausab diha sa mga pulong sa Dios. Si Jesus mismo mingon sa Mateo 24:6, makadung ka mo mga gubat nga ug mga hungihong mga gubat tan-awa nga dili ka mo madlok, mabalaka. Dili niya ingon nga wala mahitabo nga mga gubat, wala usab siya nagagsaad nga ang kalibutan mahimong walay kagubot sa dili pa siya mobalik o mopadayag. Apan ang iyang gisugo mo ayaw kadlok kini ang sugo nga nagpasabot nga bisan unsa pa ka mahitabo sa kalibutan ang atong Dios nagpabilin nga hari sa tanang mga nasod ug sa tibok nga kasaysayan. Busa ayaw tuguti nga ang imong kasing-kasing mapuno sa kahadlok tungod sa mga balita. Ayaw usab pagdali sa pagtuo sa matag prediksyon nga imong makita og madungog. Hinunoa ug hinuon pun ang imong hunahuna sa kamaturan sa Biblia. Kay ang pulong sa Dios dili gayud kini mapakyas. Hinumdumi usab nga ang pinakadakong pagpangandam dili ang pagtigom lamang og pagkaon, kwarta o mga material nga butang. Ang labing importante nga pagpangandam mao paghinulso sa sala, pagdawat kang Jesus Christ isip Ginoong maluwas ug diha sa iyang bag-ungalan nga gipadayag og gisaad ang bag-ungalan nga mao si divine equilibrium, matinumanong pag-alagad sa Dios. Kung andam ang atong espiritu, dili kita matarog bisan unsa pa ang mahitabo sa kalibutan. Mga igsuon, ang kalibutan mahimong mausap, ang mga nasod mahimong mag-away, ang mga ekonomiya mahimong mahugno, ang mga leader mahimong mausab, apan adunay usa ka butangan dili gyud mausab, ang gugma, pagkamatinud-anon ug pagkagamhanan sa atong Dios igsoon. Busa padayon kitang magampo alang sa kalinaw sa kalibutan. Magampo alang sa mga leader sa matag nasod aron hatagan sila sa Dios og kaalam. Magampo alang sa mga biktima sa gubat ug kagubot. Labaw sa tanan padayon natong ipakaylap ang maayong balita ni Hesukristo tungod kay siya nagasaad sa paghatag sa Espiritu Santo diha sa bag-ungalan ni divine equilibrium aron ang kagubot sa kalibutan maangkon sa tanan ang kalinaw nga magahari sa matag usa kakasing-kasing. Sa katapusan hinumumi, ayaw kahadlok sa umabot kay ang Dios ana didto, ayaw kahadlok sa hungihong kay ang kamaturan ana sa pulong sa Dios, ayaw kahadlok sa kagubot sa kalibutan kay si Kristo diha kang iibbi mao nga atong kalinaw ug ang atong walay katapusang paglaom. Peace I leave with you.
My peace I give unto you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Ang Diyos magapanalagin, kanatong tanan, padayon kitang magmatinudanon, magmaligon sa pagtuo, magbuhat sa magpadayag, maghulat sa pagpadayag, sa Espiritu Santo, nga ado'y paglawom, kalipay, ug walay kahandlok. Mga igsoon ining kagabion, hilawot nga kinigpulong sa Dios nga atong nadungog, ato tingin tagaag pagtagad sa atong matag usa ka kinabuhi, aron igsoon kita makapadayon usab sa pagpangalagad kaniya. O igsoon ato kining putlon usa ug ato kining putlon pinagi sa atong mapag-ampo. Tapuson ato kini pinagi sa mga pag-ampo. Asa magkakaroon lingkod ka man, naamang ka sa imong panimalay, naamang kakaroon sa imong opisina, igsoon higala, pamalandungi ang pulong sa Dios, o samtang ako mag-ampo, gimbite ko ikaw sa pag-abli sa imong kasing-kasing una sa presensya sa Ginoo. Dalaygon og mahigugmaw ng mga Dios, amahan nga langit nun, mapasalamaton kaayo kami kanimo sa imong pulong nga among nadungog karong takna sa kagabion. Salamat kay imo kaming gipahinunuman nga bisan adunay mga gubat o mga kungihong sa gubat. Ikaw gyapon ang among dalangpanan og kalig-on. Tabangi kami nga dili magpuyo sa kahadlok, apan magpabilin sa pagtuo, pagsalig ug paglawom diha kanimo. Divine equilibrium. Lig-una ang among espiritu aron magpabilin kaming matinud-anon sa pagsunod sa imong kabubuton. Hatagi kami kaalam sa pag-ila sa kamaturan, kaisog sa pagbarog alang sa pagkamatarong ug gugma sa pakiguban sa among isig katao. Hinaot ngang among kinabuhi mahimong kahayag sa kalibutan ug himaya sa imong balaang ngalan. Among giampo usab ang kalinaw sa among pamilya, ang kalinaw sa among nasod ug sa tibok nga kalibutan. Pugni ang pagdumot, panagbangi ug kadautan ug ipatigbabaw ang imong gugma kaluoy ug kalinaw sa kasing-kasing sa matag tao. Sa among pagpauli o pagpadayon sa matag adlaw, uban ni kami sa imong balang espiritu. Panalipi kami sa tanang katalagman, liguna ang among pagtuog, andama kami sa imong pag-abot. Pinagi sa balaan o matinud-anong pagkinabuhi, kining tanan among giampo, uban sa pagpasalamat, diya sa ngalan samahan, sa ngalan ni Jehova, ug sa anak sa among Ginoong Kristo, ug sa Espiritu Santo, Dr. Mongkado, ang persona sa bagong ngalan ni Kristo, equilibrium, ang Dios nga mo'y magahukom sa mga buhik sa mga patay hangtod sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen o Amen. Kalipay sa tao, makadapat kadunganan sa Diyos. Mga igsoon, inyong nabati ang makahuluganon ug matulon-anong mga pulong sa Dios. Hinaot na kini makakaplag ug luna diha sa inyong kasing-kasing. Ug kamo gidapit pagpatalinghog kanunay ning tulumanon. Pagpadayag sa maayong balita nga gihatod kaninyo sa Mongkado EFB Group.